Pinaagi sa 9.5 million Level 3 water system project sa Kagamanang Probinsyal, permanenteng supply sa tubig mapaabot na sa matag Panimalay dito sa Putungan, Dapitan City. Sayro nato ang dugang detalye ni ining maayong balita gikan ni Lorvie Cabilin. Lain na pod nga barangay dinhi sa dakbayan sa Dapitan nga uhaw sa tubig ang gibubuan og water system project sa Kagamhanang Probinsyal. Matuman na ang gipangandoy sa mga lumulupyo sa Barangay Putungan, Dapitan City nga makabaton og permanenteng supply sa tubig sa ilang matag Panimalay. Kini pinaagi sa balor 9.5 million nga Level 3 water system project sa Kagamhanang Probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy nga gitukod karon didto sa Purok 5 sa maong barangay. Si Barangay Chairman Dick Dangkalan ang mapasalamaton sa kahitasan sa grasya nga tubig nga mitubod gikan sa maong proyekto. Gipadayag sab sa kapitan ang iyang dakong pagpasalamat ngadto ni Governor Uy sa pagpahat sa maong proyekto alang sa Barangay Putungan. Sumala niya nga makabenepisyo niini ang kapin kun kulang 480 kabubong sa tibok barangay, ilabi na ang mga taga Purok 5 diin pinakaproblema ang tubig, sanglit ana kini sa hataas nga lugar ug layo pa ang kabanan. Lakipod nga gipasalamatan sa kapitan ang pamilya Pahe kinsa maoy midonar sa luna nga gitukuran sa proyekto. Una sa tanan, magpasalamat ko sa Diyos na Amahan sa paghatag niya aning tubod sa kinabuhi mao ang tubig. Magpasalamat po ko kang Duban Pahe o Jid Pahe o uban siya migsoon sa paghatag niya kanamo og luna, pagdulan og luna alang sa among tukuran ni maong putubig. Og labi pa ko magpasalamat sa atong halangdong gobernador si Roberto Y. Sa paghatag nga ng akong proyekto nga bili og 6.5 million na patubig. Kani makabenepisyo sa akong katawhan nga sobra 400 katin kabubong. Kaning proyekto ha, dugay na kayo na muning gihandom. Kaning Purok 5 ngunit pinakalisod. Anila nga problema ang ilang tubig kay naani sa taas-taas nga lugar. Layo kayong kabanan dire. Layo kayong kabanan sa mga ubos nga lugar, dapit suba. Karon nga nanay tubig, di na gataon na mas nagripo. Matud ni Mr. Giovanni Pahe ang midonar sa 200 square meters nga yuta kinsa usa-usab ka lumad nga dapitanon nga wala magduha-duha ang ilang pamilya sa paghatag niini sanglit buot pud nila nga matabangan ang mga kaigsuonang dapitanon sa Putungan. Dugang gipaambit ni Mr. Pahe nga aduna pud siya'y kapin usa ka ektarya nga luna haduol sa gitukuran sa maong proyekto nga libre sab niyang gipagamit sa mga mag-uuma sa Igbo. So aniata karon sa ato ang yuta diri sa Upper Putungan sa Purok 5 kinsa nga ni donar pa og 200 square meters nga yuta para himuan sa water system project ni Governor Uy. Isip suporta nato og tabang nato sa ato ang mga kaigsuonan mga lumulupyo diri sa Barangay Putungan kay sa kadugay na nga panahon wala gyud kulang ang ilahang tubig ang ilang hangyo diri tubig gyud kay lagyo kay sila og ilahang kabanan. So muna na ang katong nidool silang kapitan sa kuha ni hangyo nga kung pwede makabutang sila og water system patubig diri. So ang among pamilya sa Pahe walay pagduha-duha. So amo yung gidonar ning 200 square meters para mabutangan gyud ang tubig para kabot sa mga katawhan sa Putungan ang ilahang pangandoy nga patubig. So sa likod pod makita pod ninyo nga napod tay pagamit nga luna para sa mga Igbo farmers pohon sa asosasyon sa mga lulupyo diri sa Putungan. So ato po ni siyang gipagamit kay isip tabang pod isip pod pagpakita sa atong paghigugma o pagka matinabangon sa mga katawhan sa Dapitan. Hinaot lang ko nga magmalabpuso ning ato ang proyekto. Then ako pong i-extend ang akong dakong pasalamat kang Governor Uy, kang Ma'am Evelyn Uy, kay Congressman Tenten,
no kina Vice Mayor Chan no kay ila pong gidungog ang amo ang hangyo po diri sa Putungan nga na may patubig diri. Samtang nagpasalamat si Vice Mayor Jimboy Chan sa labawang makagagahom, naghimo niining instrumento si Governor Uy aron matuman ang dugay ng gidamgo nga proyekto nga labing gikinahanglan sa tanang katawhan sa Putungan. Unas tanan nga may kapasalamatan sa itong labawang makagagahom kay sa kadugayng panahon namong gipaabot dinhi sa Barangay Putungan niabot na gyud ang tubig nga gikinahanglan sa katawhan. Napasalamat po Miss Ginoo nga gihimo instrumento si Gobernador Berto Uy sa dihang ni hangyo ta kauban sa barangay captain nga si Kapitan Dick o sa mga numulupyo dinhi wala gyud paglangan isirit dayon ang tubig ug mapahimuslan sa waydugay sa mga katawhan dinhi sa Putungan. Kayong salamat Gob o kanunay makig-uban mo nimo para sa kalambuan sa dakbayan sa Dapitan. Padayon para sa Dapitan. Ibana-bana nga mabuswak og kapin 2 litros nga tubig matag segundo ang tubod nga natumbok sa PO Waterworks team gikan sa gilawmon nga 190 feet. Lakip sab sa mga proyekto ang pagtukod sa elevated water tank nga may kapasidad nga 31,000 liters, pagtukod sa chlorinator house ug perimeter fence, ingon man pagbutang og mga tubo sa tubig konektar ngadto sa mga kabalayan. Gikan dinhi sa Barangay Putungan, Dapitan City, Lori V. Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.